Hello guys, welcome to my vlog guys. Agi kan din sa kunimutangan guys, ako malantaw ang pag-abot ni Alvin. At makita guys, unsay panagat gidaan ni dagko ba og gagmay. Nanggagmay di ay doyan, nanuwas. Ang ikaduhang dunggo guys si Alan. Ato makita guys. Maglantar si Aladin guys kay di mangjud na to tabok atong tanaw og dabay isda guys. Wanay hunas guys, puro na taob oh. Ato makita. Wala ko motabok adto kay lawom lagi. Pagka karon guys, di ako dira sa Daplin. Dapit sa may suba. Tagagmay ra gajug isda ron ay panahon na. Tulas-tulas. Mura po guys, ang nanagat si Aladin og si Alvin. Si Alex og si Berto wala managat kay namanday guys. Namanday sila. Wa managat kay sayo sila mugikan guys. Mano to day, gitod. Gitod. Naligat sa sinilas to. Lagi. Dangugman. Ito na gagmeng estudyante naligaw sa baybayon. May nundog sa iso ni Rosel Kaluha wala lagi sila muduaw mga bata. Asa naman ron? Hello, baby. Hello, baby. Habi. Ay, di. Nga na may kuag bata, papel. Atas lang buok. Atas lang duha. Mga bakot sila. Kita ang hintay. Pagkaraan sa isa. Paano man ito?
Tiger, di na mo uban. Mama, ayaw pa doon. May ilok, magdagan ko. Galangoy na ng iro, galakaw. Yes. To gihagwa to ah. Yes. Doge ni katok gini ang kurma ha. Baby. Oh, kamu lihat sekarang. Ito, ama. Wala na ragdugo. Lungkot na. Usay sound sa do. Ruf, ruf. Usay sound sa do. Ruf, ruf. Usay sound sa Pasensya na mo guys, ug mapilingaw nako karong adlaw. Ako mo yung guys. Bye-bye.